Father, my King, salamat o Lord. Salamat Ginoo sa grasya, sa panalangin o pabor Ginoo. Labaw na Lord, sa takna Ginoo, nga among gikinahanglan my King. Sayod ka Lord, sa kapasidad namong Ginoo. Nasayod ka Lord, sa kakayanan namong. My King, ikaw ang tinubdan sa tanan Ginoo. Ikaw ang source. Ikaw ang among pribilehiyo Ginoo. Na makaka-access kami, my King, sa imong wealth, my Lord. Sa imong resources, my Lord. One thing Ginoo nga mga barrier ni ini, my King, is ang capacity na mo, Lord, to understand your way. That's why, Lord, we ask your favor this very moment, my King, nga among gipangayo, Ginoo, ang spirit of understanding, my King, na maabot sa mga karon. We know, my Lord, that the capacity of a human, my King, is limited. Usa Ginoo, kinahangyo na mo, O Dios, ay mong balang presensya, my King. Ug tugote Ginoo, nga ang tanang nakababag, Lord, sa kabalaka, kahadlok, katingala, tanan nga nagbabag niini, nga nag-hindrance, Lord, sa among pagsabot sa imong pulong karon Ginoo. Labaw na ang mga kasaypanan nga nasa mong tagsa-tagsa, kauna-unag kasing-kasing, Lord. Guiltiness, my King. Pagamungtuon karon Ginoo, pinagis sa imong ngalan, Lord. Ang mga hinungdan Ginoo nga naga-barrier, my King, sa knowledge and wisdom and understanding diya sa imong kingdom, Lord. Tuguti Ginoo, nga kining maong pulong, my King. Let it be a good seeds, my Lord, nga mutubo sa mong kasing-kasing, Lord, nga among masabtan Ginoo, aron makapamunga kini sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong panalangin ug pabor karong takna, my King. Imo ang himaya ug dumog Ginoo. In Jesus' name. Ang tanan mo ingonog. Amen. Hallelujah, mga paglingkod na kita. Kumusta mga anak sa Diyos? Kumusta mga anak sa Ginoo? Hallelujah. Dalaygon ng atong Hari Igsoon, nga mao'y tinubdan sa tanan, tinubdan sa tanang panalangin, tinubdan sa tanan nga atoang gina-enjoy ka. Naga-enjoy ta sa hangin, nga wala to bayari, amen. Naga-enjoy ta sa strength nga atong ginagamit adlaw-adlaw, amen. Muna nga it's a privilege Igsoon nga mohiskot sa pulong sa Ginoo uban ninyong tanan karon. So ako giyangyo, nangawala naman ang uban. Okay? Napabay ka ihihon? Mangihi sa? Mga 3 hours lang ni akong wali karon sa inyo, ha? Pangihi na mo daan. Glory to the King Jesus Christ. No? Medyo pingot ang atong ilong. Okay? O ginangyo nga ablihan na to atong tagsa-tagsa kasing-kasing. Itong tagsa-tagsa kauna-una. Nga naman karon Igsoon, isgutan ko ang mga espirituhanong bahandi. Isgutan ko ang mga bulawanong bahandi nga dili igong bayran og salapi. Maka-acquire ta sa mga butang nga gusto nato. Apan pag-abot sa espirituhanong bahin, walay institute o dip-in o bisan unsa nga pagtulunan o tunghaan nga makahatag sa imong ani. Mingon man ta nga
Makasabot man ko, pastor, bisag pag di kumanha di ang simbahan. Makasabot man ko, pastor, hawad pa manggani ko mo English nimo. You can boast whatever you want. But in the words of God, shut your mouth and listen. Amen? Nakita na ko ang reels ni Pastor Jay. Kuya, no? But sometimes, there's so many people nga kahibalogid sa pulong sa Dios. So we must remember nga one for every one of us, each one of us, kanang tagsa-tagsa ba, manubag sa unsa ang gihimo. Dilibot po sabot nga how siya in everything or bisan unsa ang kaya niya. Dili nabot pa sabot nga he succeed everything. No. Sa atong listening sa atong series nga mentoring, narito'y pito ka bahid sa atong kinabuhi nga kinahanglan mahimong adunahan. Sometimes we think only one, riches of money. If I have money, I can do anything. No. If you have full of money, but your body is weak, you are poor. If you have a lot of money, but you don't have good religion, you are poor. Kung doon na ka may puno sa mga kanang matang sa butang, pero gidumtan nimo imong inahan, you are poor. Nagaman tanang matang sa tanang matang sa imong kinabuhi, pero walay silingan nga makaduol nimo, you are poor. Do you think you are rich? Yes, you are. Why? Anak ka sa Diyos. In kingdom, you have everything. Palakpakin ang hari ka. It is your chance to learn how to operate. Amen? Imuhang higayon, diin, imong katunan, unsaon nimo pag-apply ang gibutang ni Lord sa iyang kingdom because the Lord will never give you what you want. He will only give to you whatever you can manage. Ibutang na sa imo huna-huna. Ibutang na. Learn as you can and apply. Ayaw pag-imbak, kung daghan ka, ayaw butang sa imong balay, hindi man imong magamit. But, kung naakay, hatag na panahon para sa imong giandaman, start now to prepare. And kanang pag-prepare igsoon, magsugod na sa atong kaugalingon. Inumdumi, we can buy anything as long as we have money. Makapalita, bisan kung siya atong gusto, samtang nakay salapi. Pero kiniigsoon, ang pulong sa Diyos, dili bayaran. Ang pulong sa Diyos, dili ka kailangan mag-spend og millions. All you need is your time. Your presence. Kini nga mensahe karon igsoon, magpakita sa atoa kung sa ang kinahanglan natong i-improve sa atong life. Si Pablo nining dapita igsoon nagsulat siya ngadto sa mga tao sa Corinto diin iyang gipahimangnuan ang mga katawhan diin nanindot naman ang kinabuhi. Nakaila na sa Dios. Nakaduol na sa Dios. Apan gipahimangnuan niya. Ikaw ni duol ra ba ka sa Dios? Nakasabot na pud ka sa Dios. Pero dunay pahimangno alang kanimo ug kanako karong adlaw. Ready na ba ka igsoon? Are you ready? O pare dagway sa ready. Nagpakat sa nato ang hari. Pero igsoon si Pablo ni ingon siya.
Ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 18. Taas ni siya nga passage. But pagpailog atong tunan kini. Ingon si Pablo dinhi. Busa wala kami kawad-ig kadasig kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag kanamo niining maong pag-alagad o pagpangalagad. Gisalikway namo ang tanang tinago ug makaulang mga buhat sa wala kami maglimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran at ubangan sa Dios ug sa among gipaningkamutan nga ang mga tao walay ikasaway kanamo. Nagisgot si Pablo may tungod sa iyang posisyon karon hain siya. Ingon dinhi kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot ni ini katurang wala mga luwas. Did you remember where God saved you? Nahinumduman ba nimo kung hain ka giluwas sa Dios? Taas daw ang kamot bis na nakahinumdum nga asa ka giluwas sa Dios. Okay? Atong ikorik ha. The Lord never save you from your sin, but from the darkness of your mind. Wala ka giluwas sa Dios gikan sa imong mga sala, kundi giluwas ka sa Dios gikan sa imong pagkahungo. Wa ka kahisabot sa balaod sa Dios maong naghimo ka og sala o para nimo okay ra. Okay ra mo tubag-tubag sa mama, okay ra libat-libat sa mata, okay ra yamid-yamid. Pero dili tama og ang resulta ato sala hinungdan ikaw padulong sa impierno. Wa ka giluwas sa Dios sa imong sala, giluwas kaniya sa imong pagkahungo. Mao na igsoon aton timanan wa ka luwas sa Dios ngadto sa imong sala giluwas ka sa imong pagkahungo. Hinungdan nga ikaw masipyat ug ikaw moadto sa kalayo nga unknowingly padulong diay ka didto. Unsay kulang? Unsay hinungdan? Ang kulang sa pagkasala. Mao giluwas ka sa Dios gikan sa imong pagkasala. You cannot say that you are very bright on every lesson sa imong school, but ang school nagtudlo nga okay ra ang bayot ug tumboy. Sa kingdom dili. So don't try right now to think that you're higher than what you thought. You're not. So listen the words of God. None can change any people but by the words of God. Don't think na hawd ka sa tanang butang. Right now, bring yourself down and the Lord will lift you up. Plagpa kaya kaharian. Ingon na natang tagagiharian. Atong ipabos na tuling og ilo na to. Walay lain nga mupataas nato ang atong Dios. Ingon si Jesus, you can acquire anything you want, even the whole world. But if you lose your soul, you gain nothing. Palagpaki ang Ginoo niya ka. Salamat sa Dios. Ingon si Pablo dinhi, ngano nga wala sila makasabot sa ilahang wala sila makasabot sa maayong balita? It's not because dili sila bright. It is not because they are not saved. Mao na pag nakay mailhang siningan imo mo dili pa saved. So tubag di man igsoon nga kining tanan kinahanglan nato nga katunan. So ingon dinhi sa versikulo 3, kung wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot nini katurang wala mga luwas. Ipasabot na ba to sa Dios nga ang sala dili makaayo? Amen? Are we? Ipasabot na ba ta? Gigna na ba ta nga dili maayo ang pagbuhat sa dili husto kay mosangput kini ngadto sa kalaglagan. So dita, kini ang hinungdan ngano dili sila makasabot. And I want to check it diya sa imong kaugalingon. Kini need nato nga kita gyud ang mo check. Why?
Paglain biya mo check, masakitan ta. Magkuhay tayo magkatapad, i-check na to itong kaugalingon. Kay pag lain ang mo check, may ubos na batereno, bumugot dayon ra ba? Medyo dayon, no? It is true? Yes, it is. Why? Lisod kaayo nga diktatean ta sa uban. But the problem, wala dita kasabot, nga katong i-dictate sa ato, sayo. So, maong i-dictate ta, just because naay kulang. But, ingon si Lord, he who accompany with the wise shall be wise. Nga naman, that's the secret. So, ingon din sa 4, dili sila mutuo ni ini, tungod kay gibutaan man sa Dios ni ining kalibutana ang ilang mga huna-huna. Busa, dili sila makita sa kahayag sa maayong balita may tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo sa dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kun dili ang Ginoong Kristo o kami inyong mga sulugoon tungod kang Kristo. Ang Dios miingon gikan ang Dios nga miingon gikan sa kangit-ngit modan-ag ang kahayag. Sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdan-ag diha sa naong ni Kristo. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi na isama sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios o dili amoa. Gisakit kami sa tanang paagi apan wala gayud mapukan. Nalimog apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyai sa Dios. Ubisan tuod gidagmalan sa kadaghanan wala kami mamatay. Sa tanang panahon gidala namo ang among lawas ang kamatayon ni Jesus aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Kristo aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanato ang kamatayon maoy nagahom apan diha kaninyo nagahom ang kinabuhi. Ingon sa din sa 13 ang kasulatan nagingon. Misulti ako tungod kay may tuo man ako. Sa samang diwa o pamaagi sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay may tuo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus nagbanhaw usab kanamo uban kang Hesus. Iya kaming dadon o niya auban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan alang kaninyo ug sa makadaghan ang mga tao makadawat sa grasya sa Dios mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pagpasalamat alang sa himaya sa Dios. Ingon sa dinis katapusan siya tungod niini paglaom kini og pagtuo nga mao ning turok kanila. Ingon sa dinhi tungod niini wala kami kawadig kadasig. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas. Ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Og kining gamay lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamo labihan kadako og walay katapusang himaya labaw kaayo kaysa kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kun dili sa mga butang nga dili makita.
Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Mao kini ang gisulat ni Pablo ngadto sa taga-Korinto diin sama usab kaninyo nga nakailanan sa Dios. So atong hisgutan kini. Ato kining tanaw. Ang una nga hinungdan ngano nga dili makasabot ang tao tungod dunay nagdominar. Unsa ka nang nagdominar? Nagakontrola. Sama ka ni karon igsoon nga ako naga-release sa inyo sa pulong sa Dios. Ang presensya sa Ginoo nagadominar sa inyo hunahunag kasing-kasing karon. Tungod kay aniya ka mosulod, wala ka may laing madungog kundi ang pulong sa Dios. Apan ini gawas nato kun dili ta hibalo mo kontrol ug mopili sa atong hidunggan, mao na usab kadto ang mo kontrolar nato. Pag makadungog tag nagsingka-singka, makadungog na po tadiyag libak-libak, makadungog na po tadiyag marites-marites, makadungog na po tadinha og bisan unsa, mao na sab katoy musugod na pod sa imo og dominar. Now kung dili ka ka-control sa imong kaugalingon, it will be a device of enemy para ka makontrol. Amen? Di man ini. Wala yawa mga makapahimo ni mong dautan. But you yourself alone. Mingka, dili pastor ay, ang yawa mahinungdan sa tanan. Yes, he is. But di siya makahimo ni mong dautan. Only if you obey his command. Ang power na ani mo. Ang gahom na ani mo. Ang kaygayunan na ani mo. It is only when you listen. Muna sa matag karon og gunya, tan-awa. Unsa ang gihatag sa Dios sa imo? Unsa ang gipahinumdom sa imo? Unsa ang katuyon sa Dios sa imo? Unsa ka o para asa ka? Nganong niya ka karon dinhi nganong asa ka padulong maasa ka mo paingon sunod adlaw asa sunod tuig asa ka padulong? Have you ever asked yourself? Gipangutana ba nato tong galingon para asa ko? Inani na lang ako kinabuhi para inani na lang ako. No. Ang atong nauna-unaan, maybe unsay kaunon ako ugma or asa ko gibayad sa kong utang ugma. Always na to ginatan-aw ang makita lang. Si Pablo ningon wala kami nagtan-aw sa butang nga makita kundi katong butang nga dili makita kay katong butang nga mulungtad. Ingon na ba ta? Hello? Sometimes kita ang nagalimit sa gihatag sa Dios sa ato. Nga naman, you are the one who did it. Ikaw ang nagakontrolar. Pwede kang magbinastos, pwede ka nga magniyaga-yaga, pwede ka nga magrementado, pwede ka nga magbuhat og dili maayo apan duna sa kay kapasidad nga mohimo sa tama. It's you alone can choose unsa ang imong buhaton. Sa riyang mahatag sa to ang pulong sa Dios, you have a capacity, doon na kay kapasidad nga imo haning paminawon o imong ipasunod sa imong ulo. Aron kini siya mosulod kadto sa imong kasing-kasing. Pwede man nga daghan kay magyaw-yaw, pwede man nga daghan kaayong kay istorya pulong sa Dios. Apan pwede sab kaayong pilion nato nga lusot diri ning lapos po dito. Pwede ning sulod ini, ning lapos sa dito. Pangutanon ta, ambot. Pero kita ang dunay kapasidad ato kung ato ubang dawaton o dili. Kasagaran, dili pingon ka mo, apan kasagaran mao ni. Samtang nagaistorya ka, tando. Ngano? Para mahuman na si pastor ay. Samo kayo, ugi kay mahuman, tando. Pagkaabot, unahan, pangutanon. Kasudlag langaw ang baba, gaway pagtubang. O sabot pa sabot. Isa'y nag-ilad sa kaugalingon. Huwag tayo mong katapan. Hindi na nato ilado na itong kaugalingon.
Hello? Tuwita. Kaulaw. Ina, parehas ta. Sugdan na nato ni. Bisyo na igsoon. Bisyo na. Kung karon igsoon, mo na gingon ni Pablo, ingon sa dinhi sa trees. Tuminawa na yung trees. Pwede ba din ma-play na to? Verse 3. Digid maklaro, no? Ngayo na ginig bago. Hallelujah. Ingon sa di sa trees, bear with me, ingon sa din, kung wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot ni ini katurang wala mga luwas. Okay. Ang words nga wala kasabot, kung sabot pasabot. Doon na lamay, duha ka butang, hinungdan ang tao di kasabot. Doon ay duha ka butang lang. Number 1, nakadungog, pero wa kabati. Ano ito? Number 2, isa po nga ng mata. Kanira, hinungdan, nganong dili kasabot ang tao. First, bisa nakakita siya, dili siya kasabot, nga naman, isa po nga niya, iyang, ikaduha, bisag nakadungog siya, pero iyang, duha. Muna yung da. Sometimes, kini ang tao, kini siya. Dili tayo, exemption na ni. We are tawag na valuable subject ayo tani. Kini siya. Nga naman. Ang yawa, wala nag-after sa imong lawas. Did not. Wala niya kailangan, dili niya kailangan ng imong lawas. He did not. He after your soul. Nga naman. Ang atong lawas, mamatay gid ni. Amen? Amen. Kung kuwi tayo katapad ay pag ginarbo kay mamatay ra gyapon ka. Agay. Wala inanay, pastor. That is true. That is true. Unsa gi-after sa yawa kini? Your soul. And what is your soul? Unsa ang imong soul? Unsa imong soul? Composite tulo ka mo. Your will, your mind, and your emotion. Nawagay na nabadlungan nga dili jud magawat, di pa mugot kay na. Sa inungdan. Sakit iyang puson. Gani si prophet dili mamugot-mugot ug makasaba nako. Suko ka? Suko na ko padayon. Ulian rabi to gyapon ka. But do you think tama na nga way? No. Dili na tama nga way. Smayon di ka masuko, kaya mabantayan nimo. Pero masuko ka, sino nimo makita kung si maayo. Nga naman, it barriers your emotion. Amen? Hello! Ignay mo katapad, magbantay na tas kasuko. Ano man, bantayanan kayo na. Ano man, it will damage, words igsoon, it will damage. Madamage gyud ka, labaw na ug imong gisipit-sipitan. Unsa kanang bahong ilok nimo? No. Kanang pride nimo din na. Ang bahong ilok butangan ra man nagrulo mo ala na. Pero kanang pride manimo gyud na. No magsige na nagluod-luod, nalugod kayo. Usa hinungdan na pride. Wala na ayaw na siya. Pero man, barriers na siya. Hinungdan, nga dili ta kadawat sa maayo, kay nga naman, naa siya nga nagbabag niini. Murag ka ng pungit ni mo ba, ikabuntag, pag mata ni mo, sagabal kayo, katol kayo, pero matanggal siya, pagkanindot paminaw. Tanawag ka dig na kay kahiumsan. Lami, dili! Pero kung magpasaylo ay naman, unsay mong bation. Naaraman dahil kung nagingon, imuhang pagpili. It's your choice. It is your choice. Choice ni mo nga magmalipayo, ayaw magtungo. Amen? Kung choice ni mo nga gawas nun, ayaw magkahungo.
Kaya nga naman, ang kamatuoran mo hatag di mo og ka. O himo ka gusto gawas nun, katuni. O himo ka gawas nun. Para libre ka puhon og maminyo ka, katuni. Unsay pamalaod sa minyo. Karon kung asawa na ka, katuni. Unsay pamalaod sa asawa. Kung bana na ka, katuni. Unsay regulasyon sa usa ka bana. Kung pastor na ka, katuni. Unsay angay mo haton sa usa ka pastor. Usa ka negosyante, katuni. Unsay prinsipyo sa negosyo. Kung usa ka CEO, katuni. Unsay pamaagi sa usa ka CEO. Kay tungod kay kung dili nimo nakatunan, you will lose everything. Sama ra na sa tong kinabuhi nga kung dili na to katunan, will be up in hell. Nothing will gain sa tao dili maminaw. Nganong wa sila kasabot? Nasa 4. Someone blinded their eyes. Blinded their eyes. Asa man sila gi-blind? Asa sila gi-blind? Sa ilang mind. O sa manang mind? Kini? Utok mo ni. Usap din ang mind. Ang mind ng son is the centerpiece of heart and brain. Muna imong mind. That's why our mind, wala nakabutang o dinhi. Ang mind na to, nasa center ang duha. Mayroon ka na doon, brain na dahil. No, it is not mind. Sa heart ni. Yes, in physical. But the heart is dili. Emotion ang nasa heart. Heart is a storage room sa mga dili mayo na itabo sa imo. Kung imo nang tugtan, it will destroy you. It will destroy you. Muna ang choice na nimo. Kani ba imong pilion o dili? Unsay giblayan sa yawa sa mga tao nganong dili kasabot? Their mind. Muna nga ang tao pag doon na siya ikaw galingong prinsipyo, gahi na pasabton, kuwitay mong katapad kita siguro na. Kuwita, kaulaw. Kita na, kana bitaw, dili magpatudlo. Nagpasabot na, nga na siya ikaw galingong prinsipyo, mo na nga patudloon ko og bata og tigulang, piliyon akong bata. Kaya ka mo, musukol man mo. Away, tinodanay ba sa? Wala na. Yes, it is reality. Pagpasalamat ko sa Ginoo nga antud karon na mo. Kay mo lambo gyud ta kay maminaw man. Palagpakan na to ang ari. Ay kagulig son, gikan ta sa tanan sa kangit-ngit but pasabot wala tay kaalam niya sa Dios. Pero aniya ka man, it is your chance to learn. So, tinod-on. No, di ra ba ta gusto tiaw-tiaw no atik-atik. No, sa may ganag atik-atik diha. Oh. Ako so di ko ganahan na. Ug bisinta kay nganuman ihimo ta sa Ginoo. Sama siyang dagway. Muna karon ingon diri ingon si Pablo dinhi. Muna nga ang hinungdan nga dili makita sa kahayag ni Kristo. Kahayag means knowledge, wisdom, and understanding. Nagikan sa Dios. That is light. And darkness, that is kingdom, a part sa kingdom or a place of foolishness. Lugar sa mga walay kahibalo, that is darkness. O ang hari din mao ang Yawa. Apan ang hari dito sa kahayag, mao si Kristo. Muning ari sira, muning ari ang atong Ginoo aron hayaganta. Amen? Mao nagpakatao siya. Dili bud pasabot nga tao si Kristo. No. He became. Pero dili na mo status gid sa iyang life. But in order para ma-restore, para mabalik kita sa atubangan sa Dios, iya nang gihimo para sa imo ug ako. Munay son atong taga-anapin. Masipyat tayo, yes, because naata naglakaw aning lubakon kayo nga dapit naata naglakaw ni kining
ang lugar diin puno sa kalibog, puno sa mga butang diin naghatag sa tua ug kasakit, naghatag sa tua ug mga hinungdan nga mapalayo sa Dios. Nata din naglakaw. Wala pa naglakaw igsoon sama naglakaw sa espalto. Wala pa naglakaw sama sa espalto GD. That's why nganong masakitan ka, nganong mangluod ka, nganong dili ka usay maminaw tungod kay naakay na pandulan didto nga imo na pong ginatatan-aw. Una nga pag maistoryahan na po ka, masakitan na po ka, kay ngano man nakabangga na po ka dito ug bag-ong prinsipyo nga dili iya sa Dios. Nya sayon biya kaayo samton lang ang taga dito. Ay ngano man dali kay muhaom sa atong gusto. Dali kay siya muhaom. Ang prinsipyo sa Dios di man. Patyon man nato ang atong lawas. Patyon man nato ang atong ulognon pagbati. Patyon man nato na. Unya opposite man na tayo. Galacia. Uno hantod sa city. Oy. Sumpaki na silang duha. Sumpaki na. Mao na nga kung unsay imong ginapaminaw, unsay imong ginapamati, matag karon ugon ya. Mao nay mahimo nimong prinsipyo. Mao nay mahimo nimong pamaagi, mao nay mahimo nimong batasan. Ning di kumuto na pastor. Nga naman ingon si Pablo be. Ayaw patunto. Ayaw pailan. Yang dili mayong kauban magkagugba sa mayong pangatasan. Ngano ba? Tungod kiningon po si Solomon, kung kinsa tong uban sa mga maalamon, dili siya kinahanglan magmaalamon, kundi kusa siyang mahimong maalamon. Muna ang uban sa mga hungog, dili na siya kinahanglan nga magpakahungog, kusa lang siyang mahimong hungog. Paano mo? Paano tagsa? Kasunod na ta. Nga naman, kung kinsa imong kauban, paningkamutan nimo nga ma-please nimo siya. Really? Yes. Non! Mag-email ko kay email ka na lang inatula sa akong kauban, maupi, uy. Sa hindi ko kasabay na ilang anak-anak nila din ako. Kung sa dinibot ko sabot, tistingan na ako, eh. Kaya gusto din mo sila i-please, mana. Ayaw o i-compromise kinsa ka. Ayaw i-compromise. Yung mabadungan ka, masukurin ka. Ikaw may nag-compromise. Nakaani ramang ka sa imong hima. Huwag tayo magkatapa, di ta mga sukop. Badlungon gyapon ta apostol. Badlungon gyapon ta ni prophet. Badlungon gyapon ta sa mga pastor. Usahay ra ba kay makuha na taa na bright pamangko ni imong pastora ka, madlong-badlong ka. Ikaw kaya kalimutan din. Unang sa katigulangan piningon pabantayan lang ko. Sa kalibo ka bukbaka. Ayaw lang ng tao. Kay lipaton ra ko. Hindi mo katapat. Mabantay ta. Sunod ka punto. Kini ang lisod kini siya. Samtang ang panahon galabay, ang atong una-una, gakatigulang, o gakamatured. Imatured man nagigapon ang tutkaran. Hallelujah! Oh! Yung ka na imatured. Imatured mo nagigapon ng tutkaran. Dapat nagkatigulang, naga-learn, dili, naga-matured. Sa mga tao na gusto mo success ang life, mauna ako na-learn. Na kung gusto ka o quick rich, mabaon jud ka sa utang. Palang tao naga-success, gihandaan niya na pinaka sayo pulo ka tuig. Pinaka sayo na.
Rosay kita gusto na tugman ato na ta. Eh! Ina na! Instant noodles. Pabukal, pagkaman og bukal, lunod, kaon. Pabukal, lunod, tusod, kaon. Unang tao. Pero na yung magatapat, salamat sa Ginoo kay iya di ay tang himuong malam. Ay, tuwa ng mga tao, sige, panglibak sa imo din na. Ano nang libak na sila? Kaya nasuya na sila nimo. Amen! Hello! Ngayon nang libak sila? Doon nasuya sila nimo. Kaya nga naman, you go ahead. Dili sila gusto, nabiyaan nimo sila. Hello! Kung ito'y magkatapat, pag na'y maglibak, but pasabot, wala ka sa crab. Kung saan ang crab? Now, gani, pag nanay isa makakat-kat, kung si buhaton sa isa, hindi siya gustong biyaan. Oh, muna, biya na mo. Biya na mo diha! Mamiya na ta din ha. Dito ta sa Ginoo maghatag sa tuwa ug maayo nga panagpalagpagan natong hariana. Patong hariana. Kaya son, dili po pasabot. Asa ka nagtigong, asa ka nagwa. Dili na ang isyo. Ang isyo, kinsa silang giubanan nimo. Malagpa kayong hariana. Choose wisely. Choose wisely. Choose wisely. Kaya ang choice igsoon na nimo nanako. Muna igsoon hinumdumi kanunay nga ang Dios naghatag og kaalam. Ingon sa Deuteronomy kapitulo 8 versikulo 18, He alone who save you and give you power to create wealth. Kung create wealth igsoon, remember, ang wealth igsoon di lang money. Ang wealth igsoon dili lang salapi bulawan. Si Solomon naka-acquire sa kanan nga mga bahandi, dili pinaagi sa iyang unsa siya, but pinaagi sa kaalam nga iyang nadawat gikan sa Dios. Kung gusto ka may mga dunahan, ayaw bukura ang kwarta. Ayaw. Bukura ang kaalam kasi mo hatag sa kwarta. Amen. Palagpagan, amen. Ang manigson, kini siya. Muna akong na gimuni-muni sa Ginoo kita. Ingon siya, money is just a paper. But to acquire wealth, you need to acquire wisdom. Because wisdom create values. Value create wealth. And wealth give you power. Dili pwede magbali-bali na. Dili pwede magbali-bali na. Una nga, kung mayroon ka na dili power ang wealth, mas power pa ang wealth or ang money kay kang Satan. State na ni Lord Jesus. You cannot have two master in this world. You cannot serve money and God. Mas power ang money kay kang Satan. Ang money ang nag-atbang sa himo kung ilog sa posisyon sa Ginoo. Nga naman, if money will control you, wala ka din hikaran. Asa ka? Tuwa ka. Nangita o kwarta. Pero salamat sa ginagpalapakan nato siya kay dili ang kwarta ang magdominar. Step by step lang tayo sa. Dunay mga kapatyasan, barog. Dunay mga sipyat, barog. Dunay mga mali, itama. Yun na lang kinabuhi. Samtang buhi ka, dunay paglaw. Apan ang patay, wala. Unang ingon si Pablo din, wala kami magtanaw sa mga butang na magkita. Nga no? That's why ang Ginoo wala naghatag o kwarta sa tao. Kung sa'yo ang ginahatag, vision. Kini ang kalahian. Kung sa'yo kalahian sa vision, kini.
Di ba nagisgot man sa makita o dili makita? Mao ni ang kalayan. Ako na isgutan kay naman gingon ni Pablo. What is the difference between eyes and vision? Vision is seeing or seeing by heart. Ang eyes, ang ability niya sa makita. Apan ang vision beyond sa makita. Ini nga atong tiguman din. Vision ni nga unang hatag ni Lord. Una nga kung nangandoy ka og provision, pangayo og vision kang Lord. Unsa ang vision? Something nga ipakita ni Lord sa imo para nimo, dili para sa uban. Kung gusto ka nga ma-providean og provision, ask the Lord for vision. Ask the Lord. Og sa pagsugod nimo anang vision, kung iya na sa Dios, kontrahon ka sa tanan. Why? Kinahanglan kang i-test. Napapastor-pastoran ka diha. Kung manggani ka mo kuha, pastor-pastor na ka diha. Inani kang giyato ka. Because kinahanglan ka og test. Don't think na mo success ka without test. Because there is no success without testing. Without trials. Remember, kanang cellphone nga gigunitan nimo, wala na i-release kung wala na miagi og masuri nga test mo na ikaw. Ibalo na si Lord kinsa ka. Know it. Know it. Namdum ka ni Jeremiah, I know you. I know you from your mother's womb. You are a prophet. Ngano? Pero naingon si Lord, anak. Because iyan ang gites. Pero naingon ang manufacturing sa cellphone, kini nga cellphone, makadawat niyo og text. Diyon sa ginapagkabalo. Diyon sa tungod gites na nila. Kini nga cellphone, ang battery ano mo abot og 10 hours. Diyon sa ginapagkabalo TV. Kini nga cellphone, kaya mo open sa browser. Yan sa napagkabalo. Una sa atong kinabuhi, that's why si Solomon ingon, wala na bagong mahitabo pa nining kalibutan na balik-balik na lang. Ang bago karon ang kaalam nga imong manawatan. Muna, dawata ang hatag sa Ginoo sa iyo. Ayaw, itagaan ka karon og kuan, kining mga pagsulay. Ayaw. Ingon man kabalo ang Ginoo, overcome na namin mo. It is how you practice your mind. Muna nga dili na ito masabtan ang pulong sa Dios. It's because ginatanaw na ito ang pulong sa Dios sama sa pagtanaw sa atong mata. Can you make love your enemy? Mahimo ba nato nga gumanong kaaway by our eyes? Mangyamin si Marian sa kuwan. By eyes, mangyamin. Diba bro? Mangyamin na. Pero if by heart is limited. Yan naman. Pwede ka na mag-una-huna bisan wala ka nagalihok. You know? You can imagine things by your vision. Pwede ni mo ma-imagine ito nga, naanak ko sa, nanagit ko sa, lupad-lupad ako. Oh, pwede ka makita na. Bro, yung lagi pakita, di ba sigmalaan kang buwang. Pero ang atong mind, pwede din na. So, ginatagaan ka always ni Lord of vision. Nasamtan ako nga nung gipadala ko dito sa lugar din. Ang andoy ko. Muna akong vision first. I want to earn dollar. Ikaw naman, nakita na ko ang hindrance yung kapita sa among lugar. Grabe kadaghan ang hindrance. Allah,
bisyo dinhi, bisyo dito nga minyog sayo, tapos biyaan, gibulagan, ang bata, nagkasipo, nababa, wala mga purol, ala pating gubota. Kung sa kay ako ang pananim. And he give me one vision. Minglupad ko. Walay gamit bisan unsa. Ako na, Superman. Murag si Peter Pan. Sinagtan na Peter Pan, be. Peter Pan! Alalaki. Nanood islo. Parehas na. But the Lord give me that vision. Then hinahinay. Hantod ni nga bot ng point nga ning decide ko, hindi ko pa iskulaon sa kong papa lang. Padaruhon na lang ko. Ning daro ko susud sa isa ka tuig. Wa ako'y napili palit bago bisan isang puro kay nga naman. Puro short. Wagi pantalon. Puro short. Decide ko, mo ni. Against all odds, mautod pa nila. O di ba, kanta na po to. Balo mo ito, no? Hawad mo ito. Tuna na, ipahita mo sa Ginoo. Ano man? Kinanglan kay test. Authentic ba itong gihatag sa Ginoo sa imo? You know ba? This ministry, puno ni sa test. I-test ng tanan. Ano man? Authentic ba ta na igugma sa Ginoo? Side by side kakto. Tugutan ni Lord, bisan pagkatong sulod sa imong panimalay. Tugutan niya. Si Jesus na yun, pinakangilad ni mong kaaway. Sulod sa imong, sa gawas, sulod sa imong palay. Una nga usay, unayon ka. Pero ayaw kahadlok, nga naman, daugon ni mo na pinagis Ginoo. Basta mo pabiling ka. Tao sa inaitabo. Nindot na kahit mura kong si Peter Pan, lupad na ko. No, nakuunsa ka tulog. Pagkabuntag, try po ko. Uy, nasakit naman akong tuhod. Sige na, di man yung kumalsa. Nagito'y bot pasabot. Sa eskwela ko, hala, grabe kalisod, grabe ang test, bisan asa ko nabot. Nabot ang point. Nga nahuman yun ako. Sweet success. Kung pinaghirapan, lami kayo. Unayo pa ka na ang imong panimalay sa butang nga wa nimo paghirapan. Kaya pagkanay mong pamilya sa mga butang nga dili pinaagis imong kusog. Pinaagis imong kaal. Pakana sila sa mga butang nga imong ipaningkamutan. To cut the short story, niabot ang point. So, ko'y kaalam na ko. Wala. Samasad ko sa ordinaryo na tao. Bottom point, graduate na high school. Murag sa Tijuday, graduate na. Ngita nagtrabaho. No? Pero dili madawat, no? If you stop, you will never succeed. Hindrance is always hindrance. Dili na sila muhawa. Present na sila always to destroy you. Tanan-tanan yung mga hindrance na sugat anak ko para sa ikaligon nako. Success na. Abot Davao. Ngandoy nanay daghan na yung mga pangandoy kay human ako high school. Una-una sa pag humano high school, okay na makatrabaho na. Sa Davao di man magdawat gyapon na high school. Daghan man kay barrier kinahanglan man ginani. Uy, so dinhi. Nanarbaho nga tos pinakagamay nga posisyon. Hala, put sa kanan. Wa man kay mahimo, kay wa man yun. Mo man kay pagsugod. Dito, put sa kanan. Pampatinda, drive. Una ngayon ninyo, o idaw nang nag-drive diha. Nga naman, pinakugikan. I've been in that place. Pero hinumdumi, kuhain na, kusog, para makabot ni mo imong pangandoy. Kabot na ang point. Nalagad na ko sa Ginoo, kailan ako Ginoo, pero puno kaya po sa binuang hantod gyud nga
Nakakita ko opportunity, very strange, kinakabangga ko bata, hinudan nga naka-eskwela ko, hantod, nga nani, nakakita na ko sa oportunidad, ipaabot ko ni Lord, kinangandoy naman ko pag-abot og Davao 2005 nga mo erto dalan. Kaya gano'n man, kami niyoon na ko. Oh, sa Tijuday lang to, kag di kami niyoon na. Manguya pa rin, hindi na kami niyoon. Oh, denial pa mo. Kung binay gusto ninyo, di lang sa mo rito. Naraman na. Yung ko nga, nangandoy ko, mo niya, dili ninyo pahambog ako. The Lord put it in my heart. Nga ko magminyo ko, ayaw pagasto ay mong mama, kaya wala ko sila kwarta. I-struck na doon sa ako. And ako sige Lord, dili na ako pagasto ng akong ginikanan pag maabot na sa ako. Pero tabangin ko, ubanig ko. Usahay kita, makalimot na pag-imuno, ubanig ko. Kalimutan na to, ang tagiya sa tanan. Noon, labay ang panahon, dili mapugnan. Nakitaan yun ako akong asawa, wapang asawa. Yun. Ano na? Lampagan niyo ang hari, anak kayo. Mo, ginaginasara na yun. Daghan man ang mga nagpaatbang-atbang pero kini ang winner. Oh, di ba? Nagtuo ka. Daghan ang nagpaatbang pero kini ang winner. Muna ngayon mo pagbatbang-atbang. E nga naman, mahimo mong loser. Stipot lang para winner ka. Di ba? Stipot lang. Ay, no, din ang pagpaatbang. Muna nga, pag ang magpaatbang, nagtinda. Muna kayo tinda yung mga kagaling. Muna kayo, nagtinda. Asan ako rin ang buwan? So, sa printer ako rin ang buwan. Oh, di ba ka? Very strange. Daghan na nagpaatbang physical, pero dito sa printer. Kasi nakita ng printer. Oh, before siya sa Facebook. Yahoo, tapos printer, tapos Facebook. Sunod na yun ang IG, isa pa, TikTok, isa pa, daghan na nagsunod. O, IG gani. Dito na ko na sinakitaan. Strange kayo. Oh, cute kami story na. Na-in-love ko sa picture. O niya, pero dili nga nigsoon. Ang purpose di ay, nga no, kani ba, kaning realization bitaw. Kay kung kwarta ang gipangita, lami, man dito na. May kwarta no. Kung naituwi nga yung mangon, ng layas Pilipinas, kingita kwarta, mauli, kaya po na. If your purpose, it is your purpose. Lisod kayo! Nga mo success ka sa usa ka butang nga dili nimo purpose. You waste your life. Lami dito, 100,000 naman. Kung asawa, pag-text, isa lang ka-text na. Kwarta, mag-shopping na. Shopping yun na. O, ay, lang kung na pila ang shopping. Basta nag-shopping. Pwede man window shopping. Kaya, pero yun na nag-show. Nga nung nabot ko dito, tungod di ay, i-prepare ko para ani. Dito, pila lang katao ang manong dito? 13, 15, 14. Anong gisugdan ko dito? Tungod mas daghan mo. I-train ko dito. Nay maldito dito. Nay luoran dito. Nay pilian dito. Nay hinawayon dito. Mura ra bang gwapo. Ngay gulis Pilipinas, ginamos ni kaunon. Mag-away, magpakaon na, mag-away. Uy, nga no, ihapa. Ako lagi pa ko. Nga no, ihapa. Nga no, saan mo ba mga bata ninyo? Uy, di naman din mga immature. Kaya di rin mga tigulang na ta. Unahin mo pag ingon nga tigulang na mo, mature na mo. Immature pa mo. Dito kita mga batasan nga. Uy, mga professional. Mga professional. No, si Pastor Aglay, dili na professional. Manlood man lagi nabi. Yung may kasi Pastor Tito, iluoran maguda. Okay, mo itali. No. Hindi na pa rin. Karakter na to, muna ato ang tanan. Dito kita gitu grabe. Nakaroon din sa inyo ha. Kasi mahilom lang ko, pero sa'yo makapangasabag ko. Ano man lang is may part.
Wala ta ang imo ha. Kaya ikaw na po. Parang pa kaya nga. Like so on, to tell you the truth, need na to pilion ang dalan nga atong sundon. Pilian ang dalan sa kahibalo. O giyahan ka sa kinabuhi maayo. Dalay ko na itong hari, palakpakan na ito siya, maayong sa tanan ang ganayo, manindog ta, salamatan na ito ang Ginoo sa iyong pagkamay. Hallelujah, hallelujah.